Ang kinabuhi sa inahan puno sa hagit ug kasakit. Matag adlaw na ibuhat, walay pahuway, walay limit. Pero kung si Kristo ang sentro sa tanan, bisan kapoy, adunay kusog nga walay kapalungan. Sama sa pansit kanton, dali lang lutoon. Bisan sa kainit, naagi hapon ang solusyon. Ang pagsulay murag tubig nga nagbukal. Apan si Kristo magpabugnaw, magpalig-on, magpatagbaw. Kung bugat ang gibati, siya magpanalangin. Ipahulay sa iyang kamot, tanan mong paningkamot. Siya ang mag-ayo, magtudlo, maggiya. Dili ka pasagdan bisan unsa pa. Dawata si Kristo sa imong kinabuhi para ang mga anak magmalipayong mabuhi. Ang imong pagtuo ilang sundon, sa grasya sa Ginoo sila magdako. Busa inahan, padayon lang sa pagtuo. Ayaw kaluya, ayaw pagduha-duha. Kay kung si Kristo ang imong sandigan, dili ka mawala, dili ka mapukan.